Happy Valentine's Day! Happy Balintong Day! Nakabalintong na ba mo diha? Kami dari balintong tipod ni bitaw maghimo og aperiyag toron di na nasunog. Lami aga mong saging guys nahinog na nagtura. Black toron. Muli lami ang saging. Mama, nagka-mamali? Yap. Kani di na ni black toron. White toron. Special toron. Special ni kay kuan. Nice. Cheese. Yes. Nice. Minatamis. Nga na di ay kuan na di ko aron. Practice ka. Unsa mo pagkahiwa? Flat. Pataas? Nga na? Nga na? Nipis? Oh, gawin mo kayang apat. Dai. Apat tulo. Mali dito nga ako. Yan ang sabihin mo. Pastang gagmaya. Nga niraday kani. Ginuot ko. Hindi po ganin ko. Ang ko, duha ka buok. Palabig ang chocolate liksi. Oh, ganyan. Mali dito nga kay asukalan gilunod nas mantika dadtog usak asukalas kaha. Pwede ay kuan ra ay. Kuya, sila Sa sa... bahak. Oh. Kuya, lagi sud sa saging. Ano pa giduha dito ka kuano rapper. Sabi ko daghay sud. Ay, kuan ra. Oo, nipisan na laman ay kay mo kalanganin. Kabagaan. Oh, Murag alanganin ag rapper. Tuluhon rin eh. tulungan na laman para ko. Unang kagat, saging agad. Pagpudyo. Ikaw bahala na ako dyan magpatug. Nah, kumbati mo injury, ang kumbati ko gawin. Sama na. Kaon. Ang bitok. Ay, pasag din bitok. Bisit, luoy na. Pas mo. Uy. Suko. Ni asagin. Uy, bus up ba? Tagko ka din. Kami iluto sa... Bagwa sa isa ka plato, madam ka. Paliho. Kukulangin ang ating lagyanan. Tira ko kay Anli gato. Wala. Kugi man ka magkuan. Kugi man ka mga ako'y. Kugi po ko magluto. Unang kagat. Cheese. Ano to God? Ah, naglagyan ito pa nga hula. Tira ko kay. Hindi. Wala sa gisag. Ano ka pa di ka na Hindi naman ako magluto. Uy. Hindi na ba eh. Maligidaan ka tayo guys balinsa. Magkulba na. Kulba my heart. Murag hadlock man yung rapper. harang di kaduha. Hmm? Kaduha ra na diwa. Magikas ah. Ano ba? Ano ba? Ah, Duha ra. tuluha daw. Baga masyado. I'll be loving you eternally. Masing unang kagat, saging lahat. Ako na yung mga buhay basta nagkakahoy. Di na ako mga ahoy. Huwag kang ganyan. Ay. Lami kinidoy. Kami laban ni Doy. Okay. Special kinidoy. Special. Special pagkahoy. Parang special ang po nagkapanghoy. Rico. Tipid sa apa. Enggak. Nipis sa padado ay be. Kaya marang baga magkado ay.
Flu ng rapid. Liglig kapatus. Tapos, pinaka-enjoy na ko. Dagko ka dyan, no? Dagko ka dyan. Kunod. Okay ra ba na? Okay ra na. Gali gidabli to sa nasi katong ako. Luto mo po. Uy, mura mag... Uy, grabe. Gisi-gisi. Lagi? Ay, naglisod man. Kunti slide. Kunti slide. Sige, kamay-kamay ka para mag-ikot. Bisa ini. Nipis. Pagkara. Kamu karon Valentine's, busy mo diha. Buhat-buhat. Ang iban doon, busy po doon. Iban doon, busy po doon. Itong balintong. Ang pogo ba? Uyog-uyog na lang. Busy na ba paang da. Huwag i-slide. Nung bag ingani ko din. Bisi pero isa kilid ang kakag chocolate. Siya na wala chocolate. Uy, di apa man di ay na sa bang natog ko. Di apa man di tulo. Pag di na ko na. Pero pag di mga di ba di ay. Tapos na na yun. Ha? Tapos. Hanap yun na. Kapoy ng mag-ina magtambaw. Hindi ka tayo na. Puntan kung di karni ko nun. Kung karni. Matipin unan. Ini nang dadagan. Di pasintag na unan. Sunod si Mana. Hindi ko nag... Hindi nag... Balik. Dami na pagkarni nilita. Pagok ba mo kasan nina? Akuan. Mancha. Meron? Ay, bulit. Yung isda ah. Bulit ko no. Titi. Ang bukit tagis na nagbunit. Barok. Kuhay ka dito. What? Ah, mina, oy. Manhati. Ano ito? Cheesy? Kan ano mo? Milk cheesy. Hatag. Kung ka? Uy, mura ito pong Gia. Yan na ba Gia maglandan? Yan na ano? Sabi na kahapon, no? Kain ka saging, men. Oo, kain din ako. Ay, wala pala saging dito. Wala akong saging sa bahay. Nilapag ang cellphone umuwi. Nauli dyan eh. Ano daw, te? Ngayon mo nagsaging, te. Ganyan, saging daw ni mami. Yung pala pa, ikag-ikag po di. Sida, huwag man saging to balay sa ira. Ang tila na ah. Siguro, meron. Nilapag ang cellphone ni Tuto. Diyan na ako matulog sa buhol pa. Nakita ko sama. Tanaw ko, kaya rin kamauna kong sunod. Ay, magdegosyo ko. Kaya ang kasagi nga sa ibabaw. Mura ba may maniin ng sukli? May juice diya. Ha, Sure. huwag na na. Bashi. Please here. Ibabaw? Abdik dyan na. Langaw. Ang ka? Tangkis man ko. Ang Eh, nine.
Sir na. Wa man. Nakaw, baba, wala, upo ka nagbuta ko, ano diya, Kaabusado siya. saway ka. Ada ba kay ginog? Wala ra. Pilihan. Lami ni ba? Tina ko. Tiluway. Tiwasa na. Ang lipis-lipis, pare. Hmm? Lipis. Ano nga yung sarapin? May. Dikit. Unang kagat. Taglipis-lipis. Kahit para sit sarap. Nako. Amog na wa. Next ah. Di pala bina. Palas. Nako. Sakit sa Pinoy. Gamay na noon. Di na tiwasin. Buwan mo gatong panutik dari. Ito gulo ba, Rick? Pwede na. Lami lagi kami. Ah. Nagtima-tima na. Pagali maluto. Ito ko daw ay, kapag tindog ay. Wali. Okay. Ilabag na ba? Kung di ka nila mahurog dito, pwede mo na itago sa ripon. Parito. I-preserve ba? Ako na una ko i-stock mo ko yan eh. Diyan. Kani, ano ba ano yan? Ibalutin ko tapos pag gusto namin kumain, saka na lang magprito ulit. Ang hindi ba kuwan ba? Kung doon lang ginawa sa kinanay ba? Tambak sa red. I'll be loving you. Oy, una pagpari. Kuya, ni anong water? Kay gikan sa Pasig River. Lain ako. Gida sa Bukon. Hanilain. Paano magpangato lain? Kung anong gula, Alex, alat-alat. So, dyan tagdoble, be. Para milami ko na, be. Ah. Okay. Pag ilis na to, puro ka dunya. Dunya Brigida. Di mo sana ma. May sabi na, time out sa... Isip mo na Magkayas. sa kuon. May naklaban. Napansin. Wa na gani no hipo sa gali lang gisugo. Kanila? Kana pod. Ah. Isibag ng lingkuranan. Arong nagkaagian. Tsa, Hmm. bundak pa.